belongings and form a single line outside the loading area of gate number 10. On behalf of Philippine Airlines, I thought you pizza. I thought you pizza. Sige mas siya kaon. Ano siya, dito siya ganang Pilipinas. Kasi siya kaon. Airport. Manila Airport. We are here. Hi. Dali na yan. Hi, Tenor. Amay mangot. Watch out ng uwi ha. Init. Watch out. Kayo. Watch out. Watch out, Cotabato. Iwanan. Nayo, alisa good nayo. Nayo. Alisa oh. Birthday to you. Dali ka win. Birthday man si Junior, oy. Busy ang Ina, baka na may mag-blow. Oh, sige. Blow, blow. Oh, blow na. Blow na lang, dito na. Ate. Ha? Ha? Ay! Uwi. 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 Ang si Junjun mawala ni time. Unsa? Ang si Junjun wala ni time. Oh, may bigyan na lang daw lang. Dalak ka, dos lang. Ha? Unsa? Sige lang. Sila da ipalihog dong. Friend mo to? Ha? Friend mo? Dili. Sino sa glitch? Dali, Abi. Dali, ah. Dali, kay puso na ako ang lipstick. Pang lipstick na dayon. No. Ano naman? Para kay mami ba? No. No? Kasi may lipstick ni mo, mami. Ah, dili. Ikaw mag-lipstick? Ah. Ah. Tanawa sa amin. Tanawa niya sa amin. Panamin mo. Kay madaot ang inyong kuan lips. Perma sa amin, be. Ayaw, ana, be. Perma, pod. Kung sa nagtumog ka mga kay balik ka ba po sila? Hindi ko. Ano ka ngayon? Kaayo, pakyut dayon, pakyut. Okay. Cute. Butang ha. Nang cute kita na ang mali na siya na ano pag na. Hinaya pagbutang para nice jud ang mixture. Sige na. Dali ah. Na. Sa taas. Ubos. Apil ang liog. Para puti ang liog pod. Na. Oh, kilid. Ayaw ipangginang ipon ha. Kasi niya. Ang ayan kaayo oy. Sige na. Okay na? Lepa. Dali kay mahungot na ako make up. Smile dayon, smile sa camera. Smile. Agoy. Ang ayan kaayo oy. O tama na smile. Okay na. Trigo.
Lapit na. Video lang eh. Hello. Video ra. Picture din. Ano? No, they stuck in the cage. Isa pa. Smile away. Isa pa. Ayo, pagtarong na yo. Sana eh? Hingutan? Yang hingutan si Mary. Ito kaya itong buhato nun. Hindi na ito makuha. Sinagay pa mali. Nagatas ko na ito. Pagaling breadcrumbs. Ito pa. Dito pa. Pagkulay siya din. Daghan jud ay nang puto di ay. Sagan tayo. Hi te. Hi. Video ni. Hi and hi. Hoy, kaya na yun. Sige lang dong, maningkamot na siya dong. Sa day dong, maningkamot na siya dong, Nas. Maningkamot na siya. Go, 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 go. Kambate. Go, go, go. Go, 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 go. Go, go, go. Back, back, back. Kanang mura gani di ko banget kabataan. Kan yamit eh. Tony. Ang dami na. Yang bakal juga dia. At least murag ko ang gani dai murag dai ba. Okay, dai great. Ay ano Brad? Dari pa ba daw? Dito ya be. Echoban sama tigit. Nawan man daw na siya oy. Agili mo mawala pag nawan. O diya patapara na lang diya para picturean ko sa mga. Dari pa sa video. Dili kayo. No, long form man. Naligo man dito kanina no, di na ko magpuro lagi ang daayo. Makilapit ko kanay. Palaman oh. Dakat ni. Kasi nada din. Hello again. We are here in TSG Tower. Say hi to my very unique sister. Video na. My brother. Look. So this is the place. Smile, tay, smile. Kana bang kublimado. Oo, may nga ko, Brad. Love you. Hi. Thank you. Nice kayo. Hello, thank you. Kayo, Grace. Thank you ini nga moment. Welcome. Usa ni orasa karon. Naami diri ani nga tower. Bye-bye. Yan! Kay mama, kay Julie, magkapapa. Birthday? Lautok, oh. Ako, video na. Birthday ni Lulog Lola ug ni Dungor. Saan sila birthday? Start na go. Di man extension cord ko anang nako kanang financial market.
Sabi aning purifying. Ito may tigda na te. Oo ba? Pero kato isa. Really? Sure. So we need the sempoki. Yati. Yati. You like his massage? Ati kakay massage? Ini. Ow, ow. Dalanan siya no? You like it, John? You want more? No more massage? More? I like more. Hey, you love massage in Japan? Yeah. You want more massage? Ano pala pa kay? It hurts? No. It hurts, sir? No. You feel good? Yeah. Okay, you pay 50 peso, okay? 50 pesos to Ate Kakay. You wash into. Kels? Hindi ka na yan massage. Dili. Katintin. Dili po to. Your butt. Ate Kakay. Your butt. Let's Wait, massage wait, your wait. butt. Uy! Kalain! Ano yun na siya kay? Ano na siya? I-massage siya kay. Massage. Ano na? Ano yung lubos? How about your head? You want? No? Maybe. Ano buti niya kayo? Correct, no? Hindi ko rin. Thank you, Ate Kakay. May, ayos sa mo kami.
You feel good now? You feel better? Kan lagi nak bilang dulak-dulak main junjun. Mau lang? Kai? Dulak-dulak main junjun. Onya? Gusto man ko ka junjun. Ah. Ingawan kasi mong mama anak din. Okay lang mawala imong mama, mulakaw ka sa palili. Saman. Ha? Jesus. Una-una lang sa kano. Nauna-una sa jud nimong tanong, no? Litan, di ba ka nang magka-skin allergy ka, allergy ka? Wala mo ko nag-allergy. Try na biya ko alin. So example, magka-allergy. Hindi mo siya kada, hindi mo kaluton, ma'am. Okay. Hala na. Okay, once ang kaluton mo siya, maburot mo ni. So, ano na ako buhat to? Sadalan mo siya. Wala ko inumot ang balo. Ani kung magpatato ka tinuod, bugay siya. Tugay mo. Bugay? 1 hour. Sakit? Dili mo, ma'am? Pila pod? 1 kaya kung mo, ma'am. Nahimol ko sa kukuan. Kukuan mo ano. Nagtato-tato siya. Siya ba nagtato-tato siya? Area star. Nahiwi bitaw ng star. Sakit kito nga na ba? So dapat kuan din mo, dapat nag-star, dapat Lahigin mo to. hiwi kayo, gi-retouch na niya. Bahala ka, di na matuo. Ma-retouch mo daw niya din. Hiwi kayo ang star, ginuo ko mag-starfish na way kaon. As in. Pila ang retouch ni mo, kuya? Depende, ma'am. Kaya minimum yapon, once bisag gamay siya, Kamay ra, oy. minimum na siya. Tama. Kuya Jollibee. Ginger loves Jollibee. Diyan. How dia be? How be? Kam sulat si Junjun be. Who is there? Is that a cat? Tata ko gila ulo na. Ay na nang dia. Come on. Bea, you know how to write Japanese, Marian? You say no. Right this. Sa pagbata ako, istorya mo yung Islam kung kaayo eh. Buta ka sabot. What's your name, John? No, there no. Ay. What you mean? Cat. Look, this brown one is mine. This one is Lucky. What's the name? Baba Bibi. Bubu. No, Bibi. Bibi. Ito. But when I grab this, like this one, see, he not knows. But this one, Ma,
What you need? Like, he's drinking the milk. What's that, John? I do my hair brush. You like it? Yeah, it's not my hair I brush. thought you don't like the cat. Huh? What, John? Apa dia? Hotdog. Fries. Chicken nuggets. Victoria, that's for you. Ano na siya, guys? Isa pa. Smile away. Isa pa. Ayo, pagtarong na yo. There you go. Video lang eh. Hello. Video ra. Picture din. Ano? No, they're stuck in the cage. Sa pikas na pod be. Oh, kato na po dito, sa bangag na po dito. Uy, mabasas baby. Oh, sige ka na. Lubi mo na ni Ate Mimi. Nasi mo tilbi, matamakan ang saging. Ada oh. Kana bangag ko. Kana diha. Kana pong saging bi. Kana saging. Kato. Terus saging oh. Tama na na, tama na na. Tama na na. Ano bunga? Hala. Up. Nabuhi. Ang lubi ka, Mimi. Oh. Ang lubi. Kato na pod. Ha? Nabuhi ang lubi ka, Mimi. Mana mana. Kati, Mimi. Kato. Kato sige, kato. Sura oh. Ay, anak. Ayo nak lubi mo na. Ay. Kana saging oh. Tada! Kanang baby nga saging ba? Kana. Ay, baby. Ay. Uy. Tada! Yo. La. Di ka abot? Kabot. Wait.
siya, John.